Usa ka adlaw sa among kinabuhi, isip banaw gasawa naningkamot para sa among gamayng pamilya. Sayo sa buntag pa nibangon ako aron magsugod sa akong adlaw. Nagtoothbrush ko, unya nagilamos pud ko og gamay. Muni-muni lang gud usa kay ina naman jud ta basta bag-utang nagmata kanang mag-isip-isip, magmuni-muni ana ba habang nagtoothbrush ka bisan unsa na lang ang musud sa imong una-una mga nonsense kay katanan nga mga butang nga imong mauna-unaan. Simple nga routine pero mao ni permi magpahinumdum nga ang adlaw nga puno sa paningkamot magsugod gyud sa kabuntagon. Good morning ninyo diha. Unya kahuman na ako kilamos nagtak-ang na dayon ko og ninungag sukod-sukod ko ana uy kay dili man tan ko kamamasabaw og dili ko magtakos sa kanang kung pila katakos ang bugas mao sa jud na katakos ang ako ang isabaw para perfect ang pagkaluto sa kanon ba charies. So muna ni padunak magtak-ang mata sa akong banabels diretso siya nakasikaso sa ista para maisuwa mo giniang teamwork sa kaminyoon tabangay panag-uban sa tanan. Unya pag lunch di ay ni pud ako mga kaban sa trabaho nagchika-chika gamay milingaw kay makarelax pud ba labi na human sa mga busy nga adlaw. Grabe ang among giagyan lapan gihapon walay mo surrender hangtod na atay utang nga nagmotivate na to pagbangon adlaw-adlaw. Salamat. Ya, pagkahapon ni uli na akong bana gikan sa trabaho dili pa gani kapahulay nagdigamo dayon siya og gipintalan ang displeyanan sa ako ang mga paninda. Grabe gid iyang kakugi maka-inspire kaayo. Salamat. Human nato nag-entertain ko og mga customer ginagbahala ginagmay basta kanunay salamat gihapon kaayo din naghimo ko og ice refill dayon ta kay nahutdan jud kog ice daghan kaig nangitag ice kanina pero sorry nahutdan jud unya nag-restock sa day gamay nga mga tuba ay gamay nga tuba dayon pakita lang tagamay sa sales ni mo na nga ako ang i-arrange sa bag-ong pinintalan na gipintalan sa ako ang banabels. Unya ka man sa adlaw nag-record pud ko sa akong mga sales karong adlaw ug utang pud para sa karon nga adlaw. So bisan kapoy lipay gihapon ko kay lipay gihapon mi kay hinay-hinay nagpadayon ra gihapon ang among gipangandoy kay bawo ko Lord nga layo pakay ko sa nga tanan pero salamat kay layo-layo na jud taon mi og naabot. Mao lang to, bye. Thank you Lord.